Okay, tuloy. Sakto kinikaw na. Gahi kayo lang. Karunong pa yan na. Ano yung paborito na ko? Napay Pinoy. Utan. Hindi ko nikalimtan ng utan. Tiradahan og adobo nga naong sa baboy. Ano ba na lang? Ano din na eh? Abi na kog naong sa baboy. Load lang to. Di na to kalimtan ng utan Bisaya. Kakain. Crispy kini. Diyan dami sa akong asawa. Saan? Nara na. Pistulagan. Uy! Mauwaw sa mga idol. Ngano ka na siya? Ako nalay mag-insara vlogan. Di man ka mo tanaw. Kung sa mga idol adobo. Mukbang panig adobo. Adobo sauce. Adobo. Pagsagutang ka sumol kada. Crispy kayo. Namatid man ang baboy. Matid sa kumbaba.